Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kopa ug miingon, mao kini ang kopa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tawo niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus ug gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios ug giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon, paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo ug papunduka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda, ug mihat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tawo. Nangaon ug nangabusog silang tanan, ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tawo.